Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbat sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay niyadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan niyadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Ikaw ang tinugdan ni ining tanan, kaluwas sa kagawasan imong gianusan. Tungod kay gimahal mo man ako, Ginoo, ang tanan wa mo iksapayan. Matuka kalalong sa gugma mo, dili ko kabayran ang tanang gibuhat mo. Sa akong kinabuhi, akong nasinati, kalipay katagbawan, nabatining dughan. Sa pagdaig sa imong ngalan, Ginoong Hesukristo, gamanan ka sa tanan. Kaayo mo ug paghigugma mo, ipasinati mo kanako. Angayan ka ug tapos ka sa tanang pagsimba. Matugad kalalom sa gugma mo, dili ko kabayran ang tanang gibuhat mo. Sa akong kinabuhi, akong nasinati, kalipay katagbawan, nabatining dughan. Ihatag ko ang tanan sa pagdaig sa imong ngalan, Ginoong Hesukristo, kamanan ka sa tanan. Kaayo mo o paghigugma mo, ipasinati mo kanako. Angayan ka ug tapos ka sa tanang pagsimba. Ihatag ko ang tanan sa pagdaig sa imong ngalan, Ginoong Hesukristo, kamanan ka
buntag kaninyong tanan nga naminaw niining taknaa. Mapasalamaton ako sa atong buhi nga Dios sa lain na usab nga higayon alang sa atong pagtuon sa balaang kasulatan. Salamat sa inyong paghahinog hamubo nga panahon ug hinaot nga dili ninyo mahikalimtan ang inyong mga nahikatunan. Kini ang inyong higala ug igsuon diha sa ngalan sa atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Volleworld. Alang sa itong pagtuon karon, aniya kita sa Ebanghelyo ni Lucas, Kapitulo 15, versikulo 1 ngadto sa versikulo 10. Luke chapter 15, verses 1 to 10. Atong hisgutan kining usa ka panghitabo ug ang usa ka sumbingay o parabulo nga gigamit ni Ginoong Hesus human nga nadungog niya ang mga pagbagulbol sa mga skriba ug mga parisiyo tungod sa pagpakighinabi ug sa pagpakigsandurot ni Ginoong Hesus sa mga makasasala sama sa mga tagasingil sa buhis, sa mga bigaon ug uban pa nga mga ultimong tao lamang. Ug nga nagbagulbol ang mga skriba ug ang mga parisiyo batok kang Ginoong Hesus tungod usab sa gipanudlo ni Ginoong Hesus. Pinaagi sa iyang pagpadayag sa grasya sa Dios Amahan nga gihakog o gihital sa mga skriba ug mga parisiyo ngadto sa mga makasasala. Nagbagulbol sila tungod sa gipakita ni Ginoong Hesus nga simpatiya ug kaluoy ngadto niini mga tagasingil sa buhis sa makang Sakiyos ug mga bigaon sa makang Maria Magdalena nga bigaon. Wala din gi-mention ang mga ngalan nila Maria Magdalena ug Sakiyos apan usa sila sa grupo sa mga tao nga mga sinalikway ug niyamiran sa mga skriba ug mga parisyo ug mga relihiyosong pare. Okay? Ug kini nga sitwasyon sa ilang pagbagulbol batok kang Ginoong Hesus, naghatod hinuon kini sa pagbutyag sa mga panaad sa Dios Amahan nga gisaad sukad pa kaniadto dito sa daang tugon nga ang Dios dili mahimuot nga magsudong sa kapildihan ug sa kamatayon sa usa ka makasasala. Hinuno ang Dios malipay ug mahigog mga magsudong nga ang usa ka makasasala mobalik diha kaniya ug mutalikod sa pagpakasala pinaagi sa pagduol diha sa iyang sabakan ug nga maghinulsol ug mangay og kapasayloanan sa iyang mga sala. Ato ka na makita sa libro sa Ezekiel kapitulo 18 bersikulo 23 ug kapitulo 33 bersikulo 11. Apan alang sa mga skriba ug mga parisiyo ug mga relihiyosong pare, wala sila malipay nga nakadungog nga pwede di ay nga mapasaylo gikan sa sala kini mga tagasingil sa buhis ug mga bigaon ug uban pa nga mga makasasala. Ug mao na lamang nga dako ang ilang kapungot batok kang Ginoong Hesus. Adunay uban nga mga pundok o relihiyon karon nga ginawali nila og ilang gipasigarbo ang ilang og gidipinsahan nila ang ilang mga kaugalingon nga tinuod kuno ang ilang relihiyon ug sila ra kuno ang tinuod og orihinal nga iglesia. Masuko pa gani kung imong supakon kay ug mosupa ka wala kuno ikaw mahisakop sa tinuod nga iglesia. Ang ilang mga kinaiya nahisama sa mga eskriba ug mga parisyo nga mga hakugon sa mga espirituhanong butang ug dili malipay ang Dios ni ana. Sa samang paagi nga wala malipay ang Dios ni ining mga eskriba ug mga parisyo ug mga relihiyosong pare dinhi sa atong teksto. Walay pundok, walay iglesia, walay relihiyon nga makadala nimo padulong sa langit. Paminaw, wala si Ginoong Hesus muanhi sa kalibutan aron sa pagtukod og relihiyon o pundok. Hinuno mianhi si Ginoong Hesus sa kalibutan aron sa pagpukan, aron sa pagtumpag ug sa pagpapas sa pundok ug relihiyon nga gitukod sa tao, sa mga eskriba ug mga parisyo ug mga relihiyosong pare. Ug pinaagi nini mga pundok-pundok o relihiyon basin og masangit rakas panganod, ja og mahulog ka diretso ka dito sa impyerno kauban ni Satanas nga bakakon o pilosopo og maluibon sa Dios. Kay unsa man di ay ang tinuod nga relihiyon? Ang tubag atong basahon sa libro ni Santiago kapitulo 1 bersikulo 27. Paminaw, nagingon dito. Ang relihiyon nga putli ug walay buling sa atubangan sa atong Dios ug Amahan mao kini: ang pagduaw sa mga ilo ug sa mga balo sa ilang mga kagul-anan ug ang
paglikay sa buling ni ining kalibutana. So mao kana ang tinuod nga relihiyon. So alang sa gamay nga background, kini mga skriba o scribes sa English, hanas kini sila sa mga balaod sa Dios nga gihatag dito ni Moises dito sa daang tugon, ug ang trabaho nila kini sila ang taga-hubad sa balaod. Ug adunay 5 ka mga libro sa daang tugon nga nahisakop sa balaod. Ug mao kini ang mga libro sa Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers ug Deuteronomy. Ug kining 5 ka libro gitawag usab kini og Pentateuch. Ang pulong pinta meaning 5. So 5 books of the law gitawag kana nga Pentateuch. Ug ang kinatibuk-an sa 5 ka libro sa balaod o Pentateuch gitawag kini nila og Torah sa Judaism, sa mga Hudyo. So alang kanato karon, ang nabatonan nato mao na kining Biblia nga anaa diha ang sulod niya naa ang Torah ug ang mga kasaysayan, mga balak ug propesya hangtod na kang Ginoong Hesus sa ebanghelyo ug gospels ug ang mga buhat ug ministeryo ug mga sulat sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus ug hangtod na sa pinadayag. So ang mga eskriba sila ang tagahubad sa balaod ni Moises ug ang mga Pariseo pod sila kadto ang mga tagabuhat o tagasunod sa mga balaod ni Moises nga hinubad sa mga eskriba. Ang mga Pariseo sila kadtong para mga bata ba nga nagpaikag og nagpasundayag sa ilang nahikatunan ngadto sa mga kadalanan aron nga makita sila sa mga tao nga Dios nun kuno sila. Busa alang sa mga eskriba ug mga Pariseo dinhi sa tong teksto karon wala sila malipay nga nakakita sila sa gibuhat ni Ginoong Hesus kay alang kanila og kung Mesiyas o propeta o magtutudlo man gani kuno si Ginoong Hesus dili kuno pwede si Ginoong Hesus nga makigsagol sa mga makasasala. Sa bersikulo 1 nag-ingon didto, karon ang tanang mga maniningil sa buhis ug mga makasasala nagaduol ngadto kaniya buot pasabot kang Ginoong Hesus sa pagpatalinghog kaniya ug ang mga Pariseo ug ang mga eskriba na nagbagulbol nga nagaingon kining tawhana nagadawat sa mga makasasala ug nagakaon uban kanila. Kini mga eskriba o mga Pariseo o mga relihiyosong pari, dili kini sila makighinabi o makigsuod sa mga tao nga dili sama nila. Kay feeling nila nga hingpit og balaan na sila. Gipakamatarong nilang ilang mga kaugalingon kay kuno, gisunod nila ang mga balaod ni Moises ug kanunay sila nga ato sa templo magampo og naghalad sa mga sinunog nga halad. So sa ilang pagkakita ni Ginoong Hesus nga nagpakita usab og simpatiya ngadto sa mga makasasala, nangagubot sila tungod kay wala kuno didto sa balaod ni Moises sa Torah nga naghisgot nga adunay kaluoy ang Dios nga gitagana alang nining mga tagasingil og buhis ug mga bigaon ug uban pa. Ug nga wala kuno available nga sakripisyo nga halad nga pwedeng buhaton nga tugma sa ilang mga sala. Ug mao nga alang kanila kini makasasala wala na kuno paglaom sa langit. Ug mao na lamang nga sinalikway sa mga eskriba o mga Pariseo ang mga Hudyo nga tagasingil sa buhis alang sa mga Romano ba nga maoy misakop nila ni atong higayuna ug mao na lamang nga matud pa sa mga eskriba o mga Pariseo nga nakasala si Ginoong Hesus tungod sa iyang pagpakighinabi o sandurot sa mga tagasingil sa buhis sama kang Sakios ug sa mga bigaon sama kang Maria Magdalena ug mao na lamang nga sa pagkadungog ni Ginoong Hesus sa mga bagulbol sa mga skriba ug mga Pariseo misulti si Ginoong Hesus pinaagi sa usa ka sumbingay o parabolo ug miingon siya sa bersikulo 4 nagingon si Ginoong Hesus kinsang tawhana diha kaninyo nga may usa ka gatos ka karnero ug nga nawad-an og usa kanila dili ba siya mobiya sa kasiyaman ug siyam sa kamingawan ug mangita niadtong nawala hangtod kini makaplagan. Versikulo 5, ug sa makita niya kini magapas-an niini sa iyang mga abaga nga malipayon. Versikulo 6, ug sa iyang pagabot sa balay magatigom siya sa iyang mga abyan ug sa iyang mga silingan nga magaingon kanila
Managlipay kamo uban kanako kay akong hingkaplagan ang akong karnero nga nawala. Versikulo 7, magaingon ako kaninyo nga sa maong pagkaagi adunay kalipay sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol labaw pa sa kasiyaman ug siyam nga mga matarong nga walay kinahanglan sa paghinulsol. Diha kang Ginoong Hesus, kini mga tawhana nga mga niyamiran og mga sinalikway sa mga skriba ug mga parisiyo, nakakaplag sila og higala diha kang Ginoong Hesus. Higala nga andam nga mudapig nila, higala nga andam nga mudawat nila, ug higala nga adunay gugma sa paghubad ug sa pagtudlo ug sa pagpatin-aw sa mga balaod sa Dios. Pinaagi kang Moises ug ngadto kanila nga mga ordinaryong tawo lamang. Sukwahi sa pagtratar sa mga skriba o mga parisiyo. Apan, tungod nining mga tawhana nga mga makasasala ug lakip na ang mga skriba o mga parisiyo, si Ginoong Hesus gipadala gikan sa Amahan sa langit aron sa paghatag kanila og higayon sa kaluwasan o sa pagluwas sa ilang mga kalag nga nahisalaag tungod sa ilang pagpakamatarong sa ilang kaugalingon. Apan, gisalikway si Ginoong Hesus sa mga skriba o mga parisyo o gisalikway nila ang higayon sa kaluwasan tungod kay wala daw sila nagkinahanglan sa kaluwasan sa sala. Wala kuno sila nagkinahanglan nga maghinulsol. Ug tungod sa mga gipamulong ni Ginoong Hesus, ang mga skriba o mga parisyon nangasuko sa pagkahibalo nila nga kining mga maniningil sa buhis o mga bigaon aduna pa di ay sila madawat nga grasya gikan sa Dios. Grasya sa kapasayloanan sa sala ug kana pinaagi sa simpleng pagpangayo og kapasayloanan sa sala ngadto sa Dios pinaagi kang Ginoong Hesus mismo. Sumala sa mga pagtuon sa Biblia ug sumala sa kasaysayan, kini mga maniningil sa buhis nga mga Hudyo naila kini sila nga mga dautan ug mga badlungon ug maluibon nga mga Hudyo. Kay ang ilang trabaho mao ang pagpaningil sa mga buhis gikan usab sa mga Hudyo alang ngadto sa mga Romano nga misakop nila, okay? Ug ang uban usab nakakita sila sa oportunidad nga madato sila ug mao nga patong-patong sa tubo ang ilang pagpaningil ug buhis. Wala po tingali resibo-resibo hangtod sa atong panahon karon nga naay mga limbungan nga tagasingil sa buhis, di ba? Ug mao na lamang nga ang kadaghanan sa mga Hudyo wala makaangay ni mga tagasingil sa buhis. Kay ang mga Hudyo sab wala sila'y gusto nga mubayad o muhatag og sapi ngadto sa mga Romano nga mga maldito pod. Ug nga ang pagtan-aw sa mga Hudyo nga kini sila nga mga tagasingil sa buhis, mga maluibon kini sila. Ug mga limbungan usab kay patong-patong og sobra-sobra ang ilang singil sa buhis. Apan gamay ra ang i-report nila didto sa mga Romano. Sama ba kang Sakiyos? So alang sa mga skriba o mga parisiyo nga ang kaluwasan ug ang grasya sa Dios ug ang gingharian sa Dios nagtuo sila nga alang lamang kanila. Ug nga ang mga maniningil og buhis wala na kuno sila'y kapasayloanan sa ilang mga sala. Ug mao na lamang nga nangasuko sila kang Ginoong Hesus tungod kay nagpakita man si Ginoong Hesus og kahingawa ug mga tunini mga maniningil sa buhis ug mga bigaon pinaagi sa iyang pagpatin-aw sa grasya sa Dios Amahan ug nga midawat usab sila ug mituo sa mga gipanudlo ni Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus usab naluoy og nahingawa sa mga skriba ug mga parisiyo. Wala siya gipili. Gusto ni Ginoong Hesus nga ang tanan mamaluwas. Apan, alang sa mga skriba ug mga parisiyo, ug tungod kay nasuhito man kuno sila sa balaod, abi nila nga ibabaw na sila sa tanang mga Hudyo ug nga insakto ug hingpit na sila. Ug tungod kay gipakamatarong man nilang ilang mga kaugalingon, wala nila makita nga nangawala sila sa kamatuoran at tubangan sa Dios. Ug kay gipakamatarong man nilang kaugalingon, wala sila makakita nga nagkinahanglan sila nga mangayo og kapasayloanan sa ilang mga sala. Ug ang resulta wala ang Dios mahimuot kanila.
O galang sa mga makasasala nga may duol ug mituog midawat kang Ginoong Hesus, nakabaton sila sa kapasayloanan sa ilang mga sala ug nahimong kabahin sa gingharian sa Dios. May igsoon kog higala si Ginoong Hesus ang magbalantay sa mga karnero. Si Ginoong Hesus ang atong magbalantay nga kanunay nga naglantaw sa atong kahimtang. Apan adunay uban kanato nga wala matagbaw sulod sa turil sa Dios ug mao nga migawa sila aron sa pagpangita sa mga butang nga makapatagbaw sa ilang mga unod ug makalingaw sa ilang mga mata ug makapagitik sa ilang mga dalunggan ug makapapuno sa ilang mga bulsa. Ug gibutaan sila sa yawa. Ug mao na lamang nga sarado ang ilang kasing-kasing ug salabutan alang sa mga pagtul-id o corrections pinaagi sa kamatuoran. Gibutaan sila sa yawa ug mao na lamang nga wala sila'y gana sa paghalad og oras o adlaw alang sa Ginoo o walay gana sa paghalad sa ilang kinabuhi ngadto sa Ginoo. Sama sa mga eskriba o mga pariseo wala kuno sila magkinahanglan nga mangayo og kapasayloanan silang mga sala tungod kay mga maayong tao na kuno sila og nga daghan na kuno sila og natabangan. Sama sa kasumbingay o parabulo nga gigamit ni Ginoong Hesus dinhi nga atong mabasa sugod sa bersikulo 4 hangtod sa 7. Si Ginoong Hesus mismo siya kanang tawhana nga gihisgutan dinhi sa bersikulo 4. Si Ginoong Hesus mibiya sa langit nun yang dapit. Dapit dito sa langit kauban sa mga balaan ug mikanaog siya aron sa pagpangita niya tong usa ka kalag nga nawala, kalag nga nahisalaag sa mga panon sa mga manununod kang Kristo ug mga anak sa Dios. Apan dili lang usa ang gipangita sa Ginoo, ang tanan nga mga nangawala sa turil sa Diyos tungod sa ilang pagpakasala, pinagi silang pagtugot sa pagsunod sa litag ni Satanas sa ilang mga kinabuhi. Gipangita sila o gihatagan sila o ikaw o gigayon ni Ginoong Hesus sa paghinulsol aron nga mamaluwas ikaw. Og tungod kanatong mga makasasala, gidawat ni Ginoong Hesus ang makauulaw nga kamatayon. Kamatayon sama sa usa ka kriminal dito sa krus sa Kalbaryo aron sa pagtubos og sa pagbayad sa imo og akong mga sala. Unsa pa man ang imong gipangita igsoon ko higala. Unsa pa man ang imong gihulat. Wala na kay lain nga angay buhaton pa. Mao lamang ang pagbiya og sa pagtalikod sa pagpakasala, sa pagpangayo sa kapasayloanan ug sa paghalad sa imong kinabuhi ngadto sa Dios. Maigsoon ko higala. Dili nato sundugon ang mga eskriba ug mga pariseo nga gipakamatarong nila ang ilang mga kaugalingon. Dili nato sila sundugon nga gihital nila sa uban ang grasya ug kaluoy sa Dios. Dili nato sila sundugon nga wala nila ang kuna nga mga makasasala sila ug wala nila ang kuna nga nagkinahanglan sila og kapasayloanan sa sala. Wala nila dawata si Ginoong Hesus. Nagingon si Apostol Pablo sa Roma Kapitulo 3, versikulo 23, nagingon dito, kay ang tanan na nagpakasala og nawad-an sa himaya sa Dios. Og pinagi kang Kristo Jesus, gipakamatarong kita nga walay bayad tungod sa iyang grasya og kaloy, pinaagi sa iyang kamatayon dito sa krus sa Kalbaryo. Og aron nga mabatunan nato ang kabag-uhan sa atong mga kinabuhi, kinahanglan nga musubmitar kita ngadto sa bautismo sa tubig. Bautismo nga sama sa bautismo nga gibuhat ni Juan Bautista ngadto kang Ginoong Hesus dito sa suba sa Jordan. Dili ka nang wisik-wisik lang nga bautismo. Wala si Ginoong Hesus magtudlo niya ng wisik-wisik maski na bubo sa tubig. Kay ang pulong bautismo nga gigamit sa orihinal sa Biblia bot pasabot sa English immersion. Sa Cebuano ang immersion bot pasabot pagpaunlod o paglusbog o tunlob. Dili ka makahinlo og lapukon nga kamote og wisik-wisikan ra na nimo, di ba? Itunlob jud na nimo sa tubig aron nga mahinlo. Ug aron nga mabatunan nato ang kinabuhi nga walay katapusan, kinahanglan nga mamatay usab ang atong mga sala pinaagi sa pagdawat ug pagtuo sa kamatayon ni Ginoong Hesus dito sa krus sa Kalbaryo. Sa Roma Kapitulo 6, sugod sa bersikulo 4 nagingon, busa gilubong kita uban kaniya kang Ginoong Hesus. Pinaagi sa pagbautismo ngadto sa iyang kamatayon aron nga sama kang Kristo nga gibanhaw gikan sa mga minatay pinaagi sa himaya sa Amahan
amahan, mauman usab kita angay nga magalakaw sa bag-ong kinabuhi. Versikulo 5, kay kung kita nahiu sa uban kaniya sa pagkasama sa iyang kamatayon, kita mahisama usab sa iyang pagkabanhaw. Versikulo 10, kay ang kamatayon nga iyang namatyan, mao ang iyang namatyan ngadto sa sala sa makausa nga sa gihapon. Apan ang kinabuhi nga iyang gikinabuhi, mao ang kinabuhi nga alang sa Dios. Versikulo 11, sa ingon ni Ana, isipa usab ninyo ang inyong kaugalingon nga mga patay ngadto sa sala, apan mga buhi kamo ngadto sa Dios diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Dito pud sa Ebanghelyo ni Juan kapitulo 1 bersikulo 12 nagingon, apan sa tanan nga na nagdawat kaniya kang Ginoong Hesus, kanila naghatag siya sa katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios, kanila nga na nagtuo sa iyang ngalan. Ug sa dihang gidawat nimo si Ginoong Hesus, ingon nga imong Ginoo og manluluwas ug mituo ka ni kaniya ug naningkamot ka sa pagkinabuhi nga uyon sa iyang mga pulong ug mando. Sama sa gisulti ni Ginoong Hesus sa bersikulo 7 dinhi sa atong teksto nga nagkalipay ang mga balaan ug ang mga manulunda sa langit nga nagsudong kanimo igsuon ko og higala. Ug labaw sa tanan nagkalipay ang atong Dios Amahan sa langit. Magampo kita. Amahan nga langit nun, dalaygo ng imong ngalan sa kanunay, pinaagi sa bugtong nimo nga anak nga si Ginoong Hesukristo, ug pinaagi sa iyang paghalad sa iyang kinabuhi, nabatunan namo ang kaluwasan gikan sa gapos sa sala, ug nabatunan namo ang kagawasan gikan sa gapos sa relihiyon nga gimugna sa tao. Akong gihangyo ang imong balaang espiritu sa paggiya ug sa paglamdag sa mga kasing-kasing ug sa labutan nga nabutaan sa kamatuoran, nabutaan tungod sa programa ni Satanas, pinaagi sa mga tao nga hangol sa dungog ug mga pagdaig nga gikan sa mga tao usab. Ayaw itugot nga mapakyas ang among pagtuog pag-alaga diha kanimo tungod sa among pagsalig sa among mga kaugalingon. Pasaylo kami og lig-una ang among pagtuo hangtod sa katapusan sa mga adlaw. Salamat sa imong gugma, grasya ug pasaylo, ug salamat sa imong pagkabanhaw. Ang imong ngalan lamang Ginoong Hesukristo ang among gibayaw ug mahimaya sa kanunay. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan o mga kaigsuran, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita niini nga nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin, Tomas Opo, Southern Leyte. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang nga ato ng nasinati sa atong kinabuhi ug ato kining gipagawas nga nakaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag kanina. Just turn your eyes upon Jesus. Look full in